Sa makausa, mayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag kanatong tanan. Daw dili dayon ta makatubag kay murag ato pang gitakum pag-ayo ang atong mga baba. Kay tingali atong gisinati, unse atong gibati nga ni ata sud sa simbahan. Nining adlaw nga ato nang naandan, nga hibalan, sa mag-usa ka adlaw nga atong giobligar ang atong kaugalingon, adlawng iglilihi, adlawng igpapahulay. Do you feel rested? Kitang ni adin hisod bahan, wa tabatia nga muratag nagalindasay unsa na sad kahang minsahia ang atong madungog karon. Daw nakabati bata nga sa atong matag Domingo nga pag-anhi sa simbahan. Isip gidapit sa Dios nga mugahin og panahon sa pagpahulay. Atong masinati ang manindot nga grasya sa kalinaw. Grasya sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios, diin atong masabdan nga kini mo'y gabay nato sa pagpuyo adlaw-adlaw sa tong kinabuhi diha sa maayo ug matarong nga pamaagi nga dalan nga pagalatasan nato sa tong kinabuhi nining kalibutan. Unang nangutana ko ninyo, unsay inyong gibati karon? Do you feel rested? Because this is a resting day, as the Lord tells us. Makaigsunan dihatoy mga pipila ka batan-on na narabaho o nangalagad simbahan. Unya, miduol sa mga padrikura, og mingon, Padre, tagaay mi og permiso kay kami buot nga mo gahin og panahon human sa among mga nagian nga mga pag-umol, mga kalihukan, aron kami makapahulay, aron kami maka chill matud pa nila, makarelax. Akong gidawat ang ilang sulat o dayon mingon ko nga amo ning istoryahan pod sa akong makaubang kaparian. O human amo na istoryahan, tingali makapagsagmuyo na kaingon mi ngadto sa mga batanon nga nangnanghid. Kung ang simbahan mo'y daw nagpasiugdan ining kalihukan, kami nagkaiuyon, panlantaw isip inyong mga amahan, sa kalag, mga amahan dinhi sa parokya, sa inyong pag-apil, sa pagpangalagad sa katawhan, nga dili mi makatugot, nga buhato na ninyo, nga mao nga paghimo sa inyong pag-relax, sa inyong pagpahulay, sa inyong pag-chill. Kay bisan pa magganahan mo, gilantaw pod nato ang kasamtangan sa atong panahon. Diba, sigitag makadungog nga agi o pagproteher, agi o pagpakgang sa pagkuyanap nining makahadlok nga virus, nga dili lang coronavirus 2, kundili nahimo nang nagkadaiyang mga variants, na ay Delta, na ay Lambda, o uban pa. Kagani, hudlat-hudlat na sadta dinhi karon sa ato ang dapit, nga basig mubalik ta sa isikyo, o mubalik ta sa mas hugot pa nga pagbantay, batok, o pagpanilipod batok nining kuyanap sa virus. Gawas pa ni ana, dili tiaw mura bitaw
adto ditong dapita kung mao ni ang ilang programa nga pagabuhaton nga dili mahimutang sa kakuyaw, maunsa palang unya ta kung magbalhin-balhin tag sakay-sakayan o mag-adto-adto taglain nga mga isla. Nining panahon pagyud nga tingbawd, tingkalit lang ug unos. Mao na nga nagkauyon mi isip mga amahan nga sa parokya nga dili makatugot. Hinunua ang panawagan nga kita mo pahulay, kita mugahin og panahon nga mo relax. Tawhanon ni kaayo nga pagbati o panginahanglan. Apan kung atong sabton ang panawagan sa pagpahulay, usa ka matawag na to pattern sa plano sa Dios aron kita maluwas, aron kita mahiuban gayud kaniya. Dumdumo nato nga sa unang basahon sa Biblia ang basahon sa Genesis. Nagsugyot og nagsulti kanato nga human sa unom ka adlaw nga gimugna sa Dios ang kalibutan ug ang tao, unsay ang gibuhat? Mipahulay siya. After working, after creating, after doing, which immediately and after he has done it, muingon siya, ang tanan maayo. Ang tanan nga iyang gibuhat maayo. Siya sa ikapitong adlaw mipahulay. Mao ni ang nahitabo sa mga apostoles nga niadtong milabayng Domingo, ikanapulog 5 nga Domingo sa tuig nga yano, ang atong ebanghelyo gikan gihapon sa ebanghelista nga si San Marcos. Karon naanata sa mao gihapong chapter 6 verses 30 to 31 o 34. Human sila iyang gisugo sa binagurha. Human sila gipasangyaw sa maayong balita, din gikabig o giauhag nila makatawhan nga makihiuli sa Dios. Pinaagi sa paghinulsol o pagbag-o sa ilang kaugalingon, diha sa pagpuyo, sa kasamtangan sa pagpakasala, ngadto sa paghinulsol o pagdumili na sa pagpakasala. Human sila giayo sa ilahang mga panglawas nga sakit. Human sila gitabangan nga maabog ang espiritu sa yawa sa ilang kinabuhi. Niuli sila, nibalik sila ni Jesus ug naghinam-hinam sila sa pagsaysay unta kaniya nga mao ni ang nahitabo nila suma siyang sugo. Suma siyang sugo. Ang pagsangyaw sa mayang balita sa atong kaluwasan diha kaniya, uban kaniya. Apan namantayan ni Jesus nga sila gikapuypod ug busa miauhag siya kanila, tana mangadto ta sa dapit nga awaaw, sa maninglis pa desert place or deserted place. Mao man ato karon, no? Ganahan ta nga human sa tong trabaho, ay Biyernes pa lang daan, ngadto sa Sabado, pastang bulot sa mga motor padung dito sa taas. Kay magpahayahay dito sa taas, sa bukid dapit sa Balamban sa Gaas. Mutanaw sa mga manindot nga talanawon, makigtagbo sa ilang mga isig kataw nga ganahan pod nga moadto ditong dapita. Pero sahay nakahimo nga murag problemado ang atong kadalanan kay ang mga motorista bisan nagalig Domingo moalabay dinhi di gyud mutahod, mopabulhot lang magsaba-saba
Unang gihangyo nato ang ato ang lokal nga panggobyerno nga sirad-an ditong dapita aron diri ra gyud moagi padung didto pero dili gikan didto padung diri balik. Aron di kay ta alingisig saba o disiplinado sad unta ang mga tao nga mohimo sa pagtahod kay naay nagmisa. Naay paghalad sa santos nga misa. Sayod ta makaigsunan nga kung kita lay luglayan sa ato ang gusto sa pagpahulay, ang atong plano dili man ang pagpanimba ba? Adto man gyud ta mulahos didto sa mga layo nga dapit. Magligo-ligo sa dagat. Family bonding lagi ning panahon na. Matod pa. Usahay atong mabantayan nga atong mga pamaagi sa pagpahulay dili sama sa pagdani sa atong Ginoong Hesukristo, pag-awag sa atong Ginoong Hesukristo nga kita mo pahulay aron mugahin og panahon uban kaniya og diha kaniya sa pag-aninaw sa mga grasya nga atong nadawat, sa mga maanindot nga kasinatian nato bisan pa man kung kita nakasugamak o nakatagbo og mga kalisod nining panahon na, panahon sa COVID pandemic, panahon sa kalisod sa pagpanginabuhi. Kay ngano iyatang gidapit matud pa niya ngadto sa dapit nga awaaw aron kita mamalandong uban kaniya, aron kita makigsuod diha kaniya, aron kita makapamalandong sa atong kinabuhi nga gasa sa Dios, nga gipaambit sa Dios nga rikanato, aron tingali sad pud kita mahinumdum nga kining tanan gikan niya, uban kaniya ug padung sad ngadto kaniya. Kay kung dili ganita mahinumdum ni ana, masusama ta sa atong nadungog sa unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias sa panahon nga ang ilahang mga leader, miingon si Propeta Jeremias sa unang pagbasa, pagka makalilisang sa silot sa Ginoo niadtong mga pangulo nga nagpasagad lang nga pamatyon o patibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo ang Dios sa Israel sa mga pangulo nga angay untang magatiman sa iyang katawhan. Gipatibulaag o giabog ninyo nga akong katawhan, inay inyo untang atimanon. Karon silutan ko kamo tungod sa dautan ninyong mga buhat. Inay nga sa ilahang pagkalider, mamahimo silang gabay o giya, tulay sa pakigdugtong ngadto sa Dios, nahimo na hinuon sila nga mga babag o mga pagpakgang sa pakigsuod ngadto sa Dios sa ilang pulong o kinabuhi, sa ilang sa pagpuyo sa matarong na kinabuhi, sa manggiangayong kinabuhi. Ano man, nining panahon na human sa panahon ni Hari Hosias, ang hari nga naghatag kanila og direksyon nga sila magbag-o, pinasikad sa ilahang panaad og pakig-usa sa Dios, sa ilahang pamaagi sa pagpuyo sa ilang kinabuhi nga subay sa lagda sa Dios. Nibalik na sad sila sa pagsimba o pagpili sa mga Diyos-Diyos. Busa sa tuig 587, ang gingharian sa Huda, kansang kapital mawang Jerusalem, nabihag, nalumpag, ug ang iyang mga katawhan gida isip mga bihag didto sa Babylonia. Kay sila nahikalimot sa Dios. Kay sila sa ilang pagpahulay nakalimot sad nga ang ilahang tanan nga pagpangalagad subay unta gayod sa kabubuton sa Dios. Uban gayod unta gayod sa kinaiya sa Dios.
Mao na makaigsunan nga ngatong Ginoong Jesucristo, siya mao ang gisaad ni propeta Jeremias sa iyang pag-ingon. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamalamon o ipatunhay niya ang hustisya o katarong sa tibok nasod. Kung maghari na siya, mahalikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo nga malinaw ang katawhan sa Israel. Rest as a pattern with work every time ato ng kinaiyang tawhanon. Apan mausad pod kini siya ang kabubuton sa Dios nga mupahulay ta. Para asa man o para unsa man, mupahulay ta aron kita mainguntang punga mabag-o. Aron kita mahisuod pag-usab sa Dios nga naghatag kanato nining tanan kinabuhi ug atong mga pagpuyo sa pagpangitag panginabuhian, sa pakigdalit o pakigsandurot sa atong isikataw, sa pakiguban sa atong isikataw. Muna nga ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, nagtultul kanato, nag-ingon kanato nga kun dili kita makig-usa sa hari nga mao si Kristo, nan matibula agyud ta. Sayod ta nga usahay kami, mga kaparian, sa mga leader ninyo, sa ato ang pagpahulay dinhi karon, pagpaminaw sa santos o paghimo sa santos nga misa, nga naa sa duha ka bahin, una ang liturhiya sa pulong ug liturhiya sa paghalad. Usahay kami mismo, wala makadaka ninyo ngadto duol sa Dios. Hinoon ni samot mog kahadlok, ni samot mog alindasay, ni samot mog kahangawa, kay dili ang pulong sa Dios usahay mo'y among iwali. Nabit tay uban, uduol diri namo moingon either kanamo nga pari o dito sa among opisina. Padre, kada Domingo buot ming makapaminaw og presko unta nga balita. Kanang balita bitaw nga maayo, nga maikag sad mig pagpuyo sa mong kinabuhi nga makanunayon diha ni Kristo. Pero kung imo ming saysayag mga balita, imo ming sasayan sa imong mga nakatunan, mga panghitabo sa kalibutan nga dili binasi gani sa pulong sa Dios, kay mao kini ang kabubuton ni Kristo, dadon kita niya ngadto sa dapit nga awaaw aron mamalandong, aron maminaw, aron manghinuklog sa kaayos sa Dios sa atong kinabuhi. Aron kun bisan pa man atubang nining mga kalisdanan, mga kahadlok, dili kahadlok, dili kamatayon, kundili paglaom, pagbag-o, paghatag ka natog kusog nga kita mahiusa gayod ni Kristo matag-adlaw sa tong kinabuhi. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa sa iyang sulat ngadto sa taga-Efeso, mga igsuon sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw pinagi sa paghimo sa mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga usa lamang kakatawhan. Pinagi siyang lawas, giguba niya ang paril nga nagulang ug naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip na ang mga kasuguan o makalagdaan niini, aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan, ug sa ingon makabot ang kalinaw. Pagkanindot subayon sa mga pulong sa Dios.
Pagkanindot paminaon, kay dili kahadlok, dili pag-alandisay, dili kahangawa, dili kaalingisi, kundili kalinaw. Mga kaigsunan, gipahimugatan ni Jesus ang kabililon sa pagpahulay o pagbag-o diya sa atong kinabuhi, pinaagi sa pag-ampo o pagsaulog sa santos ng Eucharistia. Giagni ni Jesus ang mga apostoles sa pagpahulay uban og diha kaniya, dili sa paghimo lamang kung unsa ang atong gusto aron ang atong lawasnon ug tawhanon nga mga kahilayan makaparelax nato, makapachill-chill nato. Kundili aron diha sa pagpahulay diha og uban kaniya nga mahinuklugon ug maampuon sama nining panahon sa Domingo, kita makakabot og kalinaw, makakupot og kusog, mahimong maikagon sa pagpadayon sa buhat sa gugma ug katarong. Gipabati kita niya nga sama niya kita magmanggiluyon ug magmaghigugmaon. Kay bisan pa man kung ang kalinaw makabot nato diha sa pagpahulay, sa pagkakita gayod ni Jesus, kay giunhan sila sa mga taong nagnunot-nunot kanila, kay giuhaw sila sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga nagpakatao. Sa pulong sa Dios nga mao ilahang kanon sa magpan nga pulong, adlaw-adlaw silang pagpuyo sa kinabuhi. Naguna didto sa dapit nga ilang adtuan, pagkakita ni Jesus, napukaw ang iyahang pagkamaayong magbalantay. Iyang nakita nga sama sila dakong panon sa mga karnero nga walay nangatiman nga magbalantay. Iya silang nakita sa maong kasamtangan o bunga sa maong kasamtangan, siya nalukmay ug naluoy kanila. Ug unsayang gibuhat, bisag ipapahulay unta niya, uban kaniya ang mga apostoles, iyang gihalad ang iyang kinabuhi sa pagpadayon, sa pagpanudlo kaniya. Pope Paul VI, Saint Paul VI, composed his famous apostolic exhortation, Evangelii Nuntiandi, in 1974, Synod of Bishops, devoted to evangelization in the modern world, issued in 1975. We can recall his immortal words. He said, and I quote, "For the church, evangelizing means bringing the good news into all the strata of the humanity, and through its influence, transforming humanity from within and making it anew." Sa unsang paagi man, mipadayon ang Santo Papa, nga nahimo ng Santos karon, the church evangelizing mission should not only cover ever wider geographic areas, but should also, through the power of the gospel or word of God, challenge humanity's criteria of judgment, determining values, points of interest, lines of thought, sources of inspiration, and models of life which are in contrast with the Word of God and the plan of salvation. Kasato pa, ang pulong sa Dios, mo'y atong himuong gabay o basihanan sa atong mga paghimo o pagpanghukom, unsaon na to pagpuyo ang atong kinabuhi. Kay diha lamang kang Kristo atong makabot ang kalinaw. Diha lamang sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi, pagtahan siyang kinabuhi, bisan pa sa pagpakamatay diha sa paglansang sa krus, atong nasabtan ang iyang pagpabilin sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, nga ang katarungan, ang kaangayan, ang gugma, ang pasaylo, ang pakigdait, mo'y angay natong himuong gabay sa pagsangyaw sa maayong balita. Sources of inspiration, models of life which are in contrast with the Word of God and plan of salvation. Mauday ni, gidapita, giagnita, sama ni Jesus nga nangagni,
ngadto sa iyahang mga disipulos sa pagpahulay uban og diha kaniya aron kita mahimong kaabag, mahimong kahimanan o instrumento, mahimong kabulig nga ang kalinaw mo'y atong masangyaw, ang panagdait, pagsadurot, pagpagbati, ang pagpakabana sa atong isikataw, taliwala nining kalisod sa atong panahon karon, kahadlok ni atong panahon karon, matagaan og sulbad, dili lang sa pulong, kundili sa atong kinabuhi. Diha, sulod sa banay, kung naa ang panagbingkil, mudangupta sa pulong sa Dios. Di lang ta mohimo niya ng mga scientific o psychological lang tingali nga pamaagi. Atog yun, iuban ang pulong sa Dios. Pulong sa Dios nga nagtudlo kanato sa pagkamanggiluyon, sa pagkamasinabtunon, sa pagpasaylo, sa pag-uliay. Diha sa atong pagpangalagad sa gobyerno, pagpangalagad sa simbahan, dili ang atong kaugalingong mga interest, mo'y atong pasulababihon, kundili ang kayuhan sa tanan, nga mudala kanato ngadto sa kasuod sa Dios. Naan magampo kita nga unta diha sa atong pagpahulay uban og diha ni Kristo, mamahimo gayud kitang iyang mga kaabag, kahimanan ug kabulig nga mga maayong magbalantay. Kay matud pa sa Salmo Responsorio, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Amen.